sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Inunua luwasa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang unang misteryo sa kalipay mao ang pagpahibalo ni Anghel Gabriel kang Santa Maria nga siya mamahimong inahan sa anak sa Dios. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Inunua luwasa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala,
karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, hilabi na gayud katong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay, ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, hilabi na gayud katong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikatulong misteryo sa kalipay, mao ang pagkatao sa anak sa Dios sa kamalig sa Belen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo,
bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na gayud katong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaupat nga misteryo sa kalipay mao ang paghalad sa Dios nung bata didto sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala,
karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, hilabi na gayud katong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikalimang misteryo sa kalipay, mao ang pagkawala o pagkikaplab kang Hesus sa templo taliwala sa mga makiadmanon. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Inunua luwasa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, hilabi na gayud katong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Magimaya ka Rayna,
inahan sa kaluoy o kinabuhi, kinatamis ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, kaming mga hiningin lang anak ni Eva, nagapanghupaw kami na nag-agulo, na nagpanghilak din hiniining walog nga luhaan, dadang among mag-alampo, ipakita mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon, kung tapos na kining pagingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal na bunga sa tiyan mo, ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Berheng Maria. Litania sa mahal nga Berheng Maria. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, dungga kami. Kristo, pamatia kami. Dios Amahan sa langit, kaluy-i kami. Dios Anak manunubo sa kalibutan, kaluy-i kami. Dios Espiritu Santo, kaluy-i kami. Santa Trinidad, Dios nga usa, kaluy-i kami. Santa Maria, igampo mo kami. Santa nga inahan sa Dios, Santa nga Berhen sa mga Berhen, inahan ni Kristo, inahan sa grasya sa Dios, inahan nga putli, inahan nga wala hilabti, inahan nga sa sala wala mabuling, inahan nga buutan, inahan nga takos daygon, inahan sa kanunayng panabang, inahan sa magbubuhat, inahan sa manluluwas, inahan nga sa kaalam walay ingon. Berhen nga gitahod namo, berhen kansang kadayganan giawit namo, berhen nga gamhanan, berhen nga maluluyon, berhen nga matuuhon, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kinaadman, hinungdan sa among kalipay, kalis sa espirituhanon, kalis sa kadungganan, mabulokong kalis sa paghalad, rosa nga dili matukib, lantawan ni David, lantawan nga garing, balay nga bulawan, arka sa kasabutan, ganghaan sa langit, bituon sa kabuntagon, kaayuhan sa mga masakiton, dalangpanan sa mga makasasala, maglilipay sa mga nagsubo, inabang sa mga Kristiyanos, rayna sa mga angheles, rayna sa mga patriarka, rayna sa mga propeta, rayna sa mga apostoles, rayna sa mga martires, rayna sa mga kompisores, rayna sa mga berhen, rayna sa mga santos, rayna nga gipanamkon nga walay salang panulundon, rayna sa santos uyamot nga rosaryo, rayna sa pamilya, rayna sa kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, pasaylua kami Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, pamatia kami Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami Ginoo. Igampo mo kami, Santa nga inahan sa Dios, aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Jesucristo. Amen. Magampo kita, O Dios, kang kansang bugtong anak pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, gilukat mo kami ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Itugot nang amuyo kami kanimo, uban sa pagpamalandong sa mga misteryo sa Santo Rosario, sa mahal nga Berheng Maria, amuuntang maangkon ug mahuptan ang mga gisaad niini. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve.
exili